kayo ni si Tumboy na. Nandili ko mapaulan, mamugot pag yun no. Pangit di kahit uyaha, dili ko musugot. Oy nga, kwan, kining baylo me. Oh, nindot ka ayaw nena. Dili ko magdula-dula oh. Dili, harap ko. Oh, nindot kayo kung dulaan. Daghan kay games na mamili ko dili kay daghan ka ay nagdula. Oh, na kini karate ako ah. Natugaya ko mahuman aning kuan advertise. Oh. Na indot kaayo ni karate na gidagit ko. Na gidagit daw ko daw. Panga-panga. Napis talaw da sa kalaban oy na. Sa mani oy na din kalaban. Na usab ron na makabalos lang ko na pangapangahon din na ako ning kalaban ron. Na naglagot na ko. Na gahit day kayo mo ha. Na, asa na kayo ron? Sige mo na, di dyan pairam sa iyang dulaan na. Lagot ka ayo. Na, dito man siya padulong ba na, nawala man na. Sundan din siguro na ako no. Na, lagi ka diragi mo. Na po ni si Tumboy di. O lagot kay sige sunod-sunod. Na, ako na dyan ni sige mo na. Mangiram raman good go na. Lagi lagi ko ba lang lagi kapangit na imuhang ibang sa kuan na kawaton pa lang nimo ni. Na, dili man gud na ko nakawaton ko. Mangiram raman good go. Sige na, good mo. Bayar man, nagutuhan na imong buwan di man na. Ang dili ko gaya ginidolo ni pangakan tigag usab doon na. Na, sige na ba na. Di man kapayra, makuha wala kayo dulay mo. Dagan kayo, manghira na naman good ko. Pangit kan na mo ano nya. Bawal man di kani wala na po kuya dulaan ako. Na, bayar man ang dagan ikaw dalira man to. Pag ma-touch ko, kay ikaw na po. Lolo ni mo. Bala ka. Na, sige na, good mo. Gusto mo? Oh. Pagpalit. Lain na, doon na mo. Dili, makapahiram. Bala ka o. Nindot kayo o. Sige na ba? Napag-ilising-lising. Na, lain na, doon mo. Pagunita lang ko, be. Ako. Lagi ko lagi na kaya mo dito batikon. Sige, doon pa yun niyan, na. Na kana lukso-lukso dayon hawdan ako mo skateboard oy. Ah, hawdan ako oy. Wah. Kana lukso-lukso. Kana lukso dayon, oh? Na, unsa na ang gidulaan ni Korda Pia di ay? Nada ko kaayo. Ganem, no? Ito daw. Na, unsa na ang gidulaan ni mo Korda Pia? Tablet? Na, pariya lagi mo Tumboy. Itoon mo. Na, dili, oh, na. Pariya lagi mo ngipon lagi. Na, lahi, mangod na iyagod. Na, pariya ngipon agad ah. Ito daw ko dapya. Na, pariya lagi mo lagi. Pariya na. Pero bebe ba man, me? Bigo lang na magani kag naong kontra sa iya ha. Na, ikaw di ay na. Mas magula ba manggani ka sa mo agane? Dili man gud mi igsuon di mo pasaga damang ka. Dili di ay. Unsa din ay magidalaan dako lagi na. Tablet gani noon nindot kaayo. Wow, dako ah. Napahuman ako Kordap ya. Ah, Hala, ninduta ani oy. Ninduta uy, nataga ko. Na ako na Tumboy, paul na daw ko. Nabahala ka, di mo nga kapahiram sa kuha, may pa si Kordap ya, mapahiram sa kuha. Mangul kayo muna sa bagiyahan. Na mangulam ko kung sa bebe. na paul matumboy. Na ako na Tumboy. Na Ako pa man ako man nawat na. Paulam ko ni kung sa bebe. Na ayaw mo pag-ilog ba matagak gani nga. Paulim mo. Hindi ako. Na.
Na, nalagpot akong tablet. Nagupanan na ron. Patagid mong mama na. Napatay yung ka anak tumboy do. Na, ikaw man kanina kalagpot. Na, nagupanan na ako.